Bisentro sa kalampusan sa Administrasyong Marcos sa milabay nga duha ka tuig ang ikatulong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Pipila sa highlight mao ang nahimong proyekto alang sa Mindanao. Ano ang report ni Argel, relator. Tulo ka minuto una mag-alas 4 sa hapon diyang misulod sa plenary hall sa Batasang Pambansa si Pangulong Bongbong Marcos alang sa iyang ikatulong State of the Nation Address ato sa joint session sa Senado o House of the Representatives. Unang gihisgutan sa Pangulo ang taas nga presyo sa palaliton, labi na sa bugas nga miabot sa 45 pesos matag kilo. Luyo sa taas nga ani sa palay sa miaging tuig, nagkulang gihapon kini. Busa, mapugos matud pa nga mag-angkat ang Pilipinas sa laing nasod. Usa sa mga nahimong lakang aron paubsan ang presyo sa pagkaon, mao ang ipatubang price ceiling sa bugas. Parayon matud pa ang suporta sa gobyerno sa sektor sa agrikultura, gikan sa pagtanom hangtod sa pagbaligya. Parayon sab ang pagpanghatag og titulo sa mga mag-uuma. Magparayon sab ang Kadiwa Centers ug mas parehanon pa kini. Sa programang Patubig, usa sa mga gisgutan sa Pangulo ang natukod na nga Malitubog Maridagaw Irrigation Project sa Cotabato Province. Agig pagpangandam sa mga kalamidad, miabot sa sobra usa ka gatos ng evacuation centers ang natukod. Gani, dahong tabang matud pa ang Flood Risk Management Project sa Cagayan de Oro City aron maminusan ang pagbaha. Sa kakulangon sa enerhiya, ginaremedyohan na matud pa kini pinaagi sa microgrid ug off-grid systems. Sa Mindanao, nakabot na matud pa ang energization sa Mindanao-Visayas Interconnection nga maoy ang palambo sa stability sa kuryente sa nasod nga nagkonekta sa power grids sa tulo ka island group sa nasod. Sa presyo sa kuryente, parayon matud pa ang pagtukod og infrastruktura aron mapaubsan ang power rates. Sa infrastruktura, gilaumang maagian na karon tuiga ang duha ka inter-island linkage bridge nga ana sa Mindanao. Una, ang Panguil Bay Bridge, ang pinakataas nga water spanning bridge sa Northern Mindanao nga magkonekta sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental. Ikaduha, ang Gikan Bridge sa Zamboanga, Sibugay. Sa airport, natuman na sa matud pang expansion sa General Santos City Airport. Sa matang sa panglawas, siguruhon sab nga dunay mobile clinic ang matag probinsya. Sa PhilHealth, sobra sa doble na ang limit alang sa mga grabeng sakit sama sa stroke ug cancer. Nagtaga na sab ang gobyerno og mas taas nga pondo alang sa Medical Assistance Program. Ginatutukan sab ang pagbakuna sa mga bata, labi na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Conbarm. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.